Basta, namin bitawag ko, kung na nakasoldado ka, burag higher na ka sa ubang mga kuwan sa silingan ba? Balik, kwartahan na. Nana sila, burag yung na ba ang ilang pagtanaw sa ilang kaugalingon nila? Ang mga silingan, mga gagmay lagbalay, yun na ba? Na may uban nga, narapoy kwarta, pero gagmay ubalay, kaya tungkol, dili na ang kaugalingon yung ta. Burag na nga, nanguan lang ba? Pero na-adjay tao, nga nagisilingan na mo nga. Ang pagtanaw nila silang kaugalingon, taas mi, ninyo, anak, burag anak ba? Mas naami, naahan mi. May kwarta. Pero makapa-eskwela sila college. Kay ang ang parents, napoy, kanpod ba ka ng edukado sad ba? So pag edukado ka, higher ka sa mga silingan nga walay mga grado, yun na ba? Pero na mga silingan nga naikwarta tungod kay negosyante, yun na ba? Nagnegosyo. Nadala na gyud na nila ba? Ugali ra siguro sa tao ng anak, no? Nga mga anak ato, gagmay pa. Gagdag ko na. Mas magulang pa ganit na ako. Ay, magulang. Magulang pa na ako. Mga anak ato nilang nimo? Dili ka nang nasasay sa iyang papa ba? Ha? Unsa na sila, mga maestra, ka na sila tanan? Katong yung papa, wala, college, lutos na, tungkol kay, na-inlove, In love? naundang, murag third year college, siya, naundang siya ba? Nanam ka na ma-in love, mahundang. Na-inlove niya feeling niya, susuko kayo ang ilang parents, kay, murag siya kayo nakahuman po dito yung isang igsuon din nga bayan. Ngayon, sa may naitabo sila yun. Dili kayo sa kuan sa silingan sa una, kay, mas naarang-arangan sila ba o ka ng kuan ba? Sa pagtanaw sa mga... Sa laptop na nga pagka-istorya, ang ilahang unang balay. And ground, yuta. Ang yuta, wala na lang siminto, yuta lang. Then, ang second floor, mga ilahang kahoy, tabla. Second floor. Pero ang silong, nga na naman yan ang mga balay sa unang panahon. mga tabla ba? Ang silong, yuta lang. Ito sa gamay ba ko, ang among silong, yuta naman. Panahon sa lahi gubat-gubat, magkalot man dito og paksol. Sa silong, ilong sa balay. Ito dito magkalot. Naagit siya kuan sa ilalom ba kay butangan og kanang butangan og mga manok. Butangan ng manok, ng usay, ato mga itlog, mga pato. Ang mga pato, ato dito mga itlog, mga inig mga itlog. So kasagaran wala gyud siya sa ang sa wala. ubos. Burat koralon lang para sa mananak. Kay wala ka man nang mausog siminto sa wala. Di baho ang hugaw. Di, kuan yun kayo, tunog. Ay ila kalula, yung Bugnaw ana kayo. sa una ila kalula kanang dili naay tabla, naay kawayan, naasay plywood nga baga ang sa Bakit sa talaga? kwarto. Sa unang panahon, inig matulog ang mga tao na sa ilang balay. Inig ka gabi na kadlawon, alauna, alas 2, alas 3. Tugnaw kayo, okay. Ang alis nga sa yuta, bugnaw naman. Sus, ay gyud higdaan ang kuan, dili ka magbanig kay ang panuhot Ila kalula sa una dan kay ang nasa ilalom gyud dan kuan jud manok. manok. Mo kuan pa ko sa ilalom kay magtula og manok kanang magkakaon ba. Lagi dito Bisaya manok ba? Ay, Dahil mag-ihaw. Pero dili man kayo mag-ihaw sa lula. wala lagi sa unang ang silong na may mga pato. Na mga pato matulog na sana sila og kanang gabi. May nagkakadlawon sa iyo kay mga mata ang mga pato. Wala, ingon dito ako amigo nga taslakan kay dako siya. Isa. Pre, bay, nalagi wakwak sa inyong silong. Lagi. Wakwak nga, mga pato na. Mga pato. Dahil nasa may silingan sa una. Ang ilang balay perting taas sa kayo, taas kisag balay. Dayon ang salog, kuan lang kanang lipak. Pila man kita kay kung naibalod mo kuan, lusot-lusot ra ang dagat. Doon man kanang boulevard sa una, na may mga balay na gud mi diha. Karon kay naa man mga silingan mga badlungon kay ba? Ang mga laki. Iya kay mga college naman to nga mong kan kay yang mama mamaligya og kanang mga barbecue bitaw nga saging bitaw. Malin kay sa tanan. Ginanggang. Sus kay ang mga dalaga niyang mga anak maligo. Sus nga dito naman lang mangihi. Usahay dito na mangihi kay ang taas kayo baka po nagnaog mangihi. Dito na imong litli. Naaman nang lili dan. Naay nang lili, pag naay nang lili bitaw, nagpabukal man sa ni tubig, buan og ni tubig. Sus perting lapnusa sa naong. Di ba ang siya na siya mo'y manilipay. Sa tagato ay lagi siya manilipay. Ang yang daw napasok. Badlungon kay ito siya dan, kibisa ka ng mga CR dan yan ang pangliiyon. Yang kanang mga CR dito sa baybay sa una, yang pangliiyon ng kinsa ng mga kuan diha. Badlungon lagi kay ito siya. Lapnos ang iyang mata to. Nalapnusan siya kay nga buhat niya mo si panilip. Na, may ka. Kung si ako yan eh. Way kamay.